Guys, sa pipila ka mga gathering, spotted yun ang pagka-sweet aning sikat nga celebrity, actress o aktor Idol Boyki. Kinumduman no nga nagtrending ni sila atong nga nilabay nga buwan sa Nobyembre Idol Boyki human nga nagkuyog ni sila sa usa ka bar dito sa Siargao Idol Boyki nga naghawk lagi kun sila dito. Uy, dito niya wa man na kumpirma kay wa pa di sila naningog dayo no. O nya karon mga idol, i-confirm naman noon aning sikat nga aktor nga they are nana sila sa dating stage Idol Boyki. Nagilhanay sila sa matag usa. Pero karon Idol Boyki namang kay usa ka celebration aning sikat nga beauty clinic nga atuanan sa mga Joe artista Idol Boyki no. Hala ka, oy grabe ka sweet ang duha dito Idol Boyki nya. Lain sa lain pud nga kanang video Idol Boyki namang tay gathering si Judian Santos sa iya bitong restaurant. Nag-agbay-agbay na dito Boyki. O sa ba di ka pasabot ana di ayo oy. Ang friends na Mikey. Nagkatamis na ang pangutana sa mga netizens mo nagtrending ni silang duha kay ang pangutana nila. O sa pagyud mo, dating pa or kamo na bagyo. Pero hangtod karon pagyapit komento silang Sue Ramirez kabahin ani, pero si Do ato na i-reveal na dahil may case. ang sikat ka celebrities mga idol wa nila in pa kundi si Dominic Roque o si Sue Ramirez. Ibo ko Mikey, ako ang mononan ba, kumusta ka ang feeling ni Bea Alonzo no? Hindi kay si Bea single mong gihapon. Dili, anak man sila kay numduman di ba? Pila naman ka mga higay nga si Bea gikahinabi sa kanang sa mga nagkadiyang entertainment portals nga suma pa niya nag-entertain na pod siya glain. No, iyan naman ang gibutyag Idol Boyki nga. Di ba politician man tong uyab sad ni Sue Ramirez Mikey si. Before. Pero nagjubuwag na pod sila. What if sila na pod ni Bea para ka nang bibo ba? Pero mo na Idol Boyki suma pa lagi nga. In fairness ni Bea Alonzo ha kay pagka buto ba ato nga chika-chika pila ato nga ana sa Bea siya no nga kanang kumbaga murag yang chika-chika ato nga dili man siya mo ni-initiate sa breakup. Pero maka-feel man ka ni Bea gon nga murag babae nga na class baka na di mo kagat og mga kanang murag makig-away nga murag anana. And I think siguro Idol Boyki nagkasinabot na lang gid siguro sa silang duha ni Dominic. Wala to nakasinabot Mikey, wala to. Nasakitan gyud do. Pero ako magtanong ba kasi sila mga Instagram accounts sa Idol Boyki na para ba ilang pictures pod sa katong silang okay, duha. di ba sila bitter ko na mag-uban i-delete tanan. Actually ang mga netizens ang bitter. Pero mauna no, at least karon happy na ang kasing-kasing ni Dominic niya. Si Bea pod sumapa niya nag-entertain na pod siya. Pero si Bea pod imong gibugatan Idol Boyki nga again and again. Dili jud kumbaga kanang end game na tong tanan ang pagpakasal or pagminyo, di ba? Iyayahay-tag ka ng decisions kinabuhi. Importante ka dako og Basin farm og si magbinyo. Bea. Basin og magbinyo lang mo kay tungod mao ni gi-expectaran sa inyong hangkuan, di ba? Silingan. Ayaw po ani. Bitaw idol. Pagtan alam sila ganang ka magbinyo ko dili anak. Pagtan sila. Malipayon si Dominic Roque og si booming sa kaayo ang career sa ni Bea Alonzo. Bitaw importante man pud na gud. Sige, again.